Okay. Sige, Leah. Bye. Lubel, sa katapusan nakamata na si Cristel. Huwag ningi kayo na kinanglan magsilibrar ta. Mag-inom-inom ta ginagbayay lang, ha? Sir. Mag-order ko. Ma-order ko mga espesyal mga putahe, pagkaon. Ha? Kanala. Silibrar ta sa akong kadaugan. Sa akong kalampusan. Wala itong gawas ka kanina. Gitawagan mo ang iyong lolo. Oo lang. Gusto mong good na ako nga makaambit sa si Lolo sa atong kalipay. Oh, Lola, may good news sa si Lolo. Ano sa mga good news si Lolo Day? Samtang malipayon ta dire. Subok sa kaayo si Carmen Mercader dito sa ako. Bali na karon ng sitwasyon. Si Carmen Mercader na sa recovery. Ibutang ni Lolo ubos sa ako nga. Ang papel sa bay o yuta ni Carmen Mercader. Gusto man gud ni Lolo nga ako mismo ang muhingili ni Carmen Mercader sa kaugalingon niyang Pinoy-anan. Unsa kay ikapong ni Ma'am Carmi Yads, no? Gusto ko na kahimamat ka ng Carmen Mercader na inyong giingon. Ikahimamat mo ra siya pa sa dili madugay. Yeah. Kung kata ninyo, atay pero buhat na nato. Ako na sa istorya, be. Sige lang baka mo da. Oy, reklamo ba ya ang akong apo? Dede lang sa may istorya. Sige. Mami, friends na lang mo ni Daddy, be. Cristel, hindi ko gusto nga maghisgot ka ni Ana, ha? Patay ka na, alam kang ganun. Hindi ko gusto makikita ka niya na. Ha? Yads. Dili biya sad na maayo. Basta, gusto kong kalimtan na nato si Ramil ining pamilya, ha? Dana. Pa, dana. Sige. Yung Ramil? Uy, ginuo ko. Gusto man ang imo extension? Gikan dito sa minibar, nag-inom ka. Unya karon nag-inom na sad ka din eh. Dong. Gusto na akong mamatay. Gusto ako mamatay. Ilagitaw na kang bato. Ang haya sa bato. Wagan ko kay bawaan nila sa ilang pagpalubong ka, Christy. Gusto na akong mamatay ay. Dong ayaw gani pagsulti ana. Tanawa ra gud uwa na gani kag atiman sa imong kaugalingon. Sige na lang kag inom. Wa na gani ta kahibaw gipalubong na ba nila si Day Cristel. Gusto na gud ana, di ka magkapangunahunag maayo. Sige kag inom. Muro gina imong gibuhat. May balik ko sa ila, yaya. Pero wag gyapon ko pasubla sa gwardiya. Diya lang gyapon ko sa gawas. Baoy baon nila nga dili ko pasudlon. Karong panahon na dong nagtuo man gani ko nga. Dugay ra nilang ipalubong si Day Cristel. Di kuhaan ako nila katungkod sa akong anak, yaya. Mura man ko dili magkatuo nga magkahimo ana si Delia do. Di ko siya mabasol, yaya. Sa daghang miserableng panghitabo sa iyang kinabuhi. Usa ko sa nakaingon. Dili ko siya mabasol, yaya. Sagad ako sa kasilang nga iyang gibati ka rin ako. Pero siya rin naman sab kung dili siya magkahatag og konsiderasyon. Biktima naman sab ka ba? Nabutaan naman sab ka sa sayop ni mong pagtuo. Gago man ko, yaya. Gago ko nga akong salbahis nga inahanong si Puling. Maoy akong gituhuan. Wa ko mutuo sa gipanulti ni Leah kaniadto.
si Aya. Ipagawa si Pauline sa underground. Dong sorry kaayo. Wa lang ko musulti nimo pero ato bang naabot gikan sa probinsya. Katubag ganina nga to sa ilang Delia. Pag abot na ako, hadan ko unta og pagkaon si Pauline sa underground. Pero wa naman siya. Kinsa may nagbuot-buot pagpagawas niya sa underground. Wa ra ba ko kaibaw dong. Wa man sad ko kapangutanan ni Ma'am Carmi kay magsige man siya glakaw nya. Si Minggoy mi pauli naman sab sa ilang probinsya. Wala ba pangungawan sa ako magpalagot ko sa Dong nga naman di ay sultihi ko no ko ni atong pag-ato nimo sa ilang Indelia. Wa gid ay kapasudla. wa gid Aya. Palihog ka sudla ko. Siguro ako mangutana sa mga tao sa sud kung hain gahaya ang akong anak. Please. Brad, sorry gyud. Ako'y madaot kung pasudlon ika. Dili ra ko magdugay. Igor ako magsusi. Dili lagi mahimo. Amahan ka sa tingali sama na ko. Nagkatugkad ka tingali sa akong ibati karon ni gayon na. Gidaw bilang akong anak. Busa. Sa ngalan sa imong pag-amahan. Kaluy ako. Ayaw ka bala ka. Dili ko magskandalo sa suhod. Igo lang ko mangutana. Gahian yung pasabton, oy. Dili lagi mahimo. Diyo tanay kay ko parts, di ko magdugay. Parts mo biya ka, pabuton ko sa imo og kining pistola. Kundi ko nimo pasadlon. Patubangan lang siliyan ako. Dili matubang nimo sa Ma'am Lia. Busa, biya na. Biya. Ay, pite. Ay, dapat ini apa? Never mind the face that you put on Dali. in front of me. Never mind the pain you put me through. Kaya ba, Nay? 'Cause every little Sa iyong pagbody, kung kabayat, ano lang? Sige na makes niya. me doubt all Ako na kong kwarta! But what do you Tuloy na ako. Boy! what you did? Is this who you wanted me to be? Hindi yun naman lang di akong kwarta. Napindi man di ako sugal. Siguro na kukusta. Is this how you want? Ang dawat mo credit card o chicken? Ha? Dawat mo? Ma'am, kasya jud ang amang dawato din ni. Hindi ako eh. Credit card. Ah. Kani. Wata. Ma'am, dako ra ba kag bayranan, ma'am? Kunya niya ang saan niya. Wala mang quick cash. Harot makapildi sugal. Ha? Saan kami? Ayaw ka bala ka? Mabalik ko diri magdakog daghan kay cash. Di ko mdagan. Kalnira ka gamay yan eh. Di mo dawat. Ma'am. Di ka mahimong mulakaw. Pangilad man ni imo. O si Pangilad! Kager, si Pangilad! Huwag kang kailan ako, dong! Huwag kang makailan ni Mrs. Carmi Mercader! Tanawa! Tanawa, dong! Ako, Carmi Mercader ko, dong! Huwag kailan ako, dong! Ma'am, bayad na lang. Para wala yung dagan langas. Hinante ka, dong! Wag ko'y cash! Oo! Kita ka, dong! Kay siya niya akong kwarta, oh! Wag ko'y cash! Amaw man ka ka, di ka kasabot. Wag ko'y cash! Ma'am, focus mo yung tawag polis. Unsa? Pulis! Ako? Tawag polis. Ako, dong! Ako, day! Karami Mercader ni day! Inyo akong dako! Ninyo! Tawag mo, pulis!
pwede vlog ko, ma'am. Ay! Ikaw, gwapo na ba kapag waiter? Ayaw pang iskandalo doon. Ingo ko, balik ko dire, magdako ka. Meron na akong nainom! Dili ka pwedeng mulakaw, ma'am, kung dili ka makabayad sa imong order. Magsinabtanay lang ta, kay kami ray madao. Mura gusto mo kang 1, 2, 3 na mo, ma'am? Asa 1, 2, 3 dong? Carmi Mercader, mag 1, 2, 3. Hello! Di man ka makasabot dong eh. Matod ko, mabalik ko din eh. Mabalik ko magdako kwarta, bayran ako akong nainom! Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa